Hello everyone, may buntag na tong tanan. So niya na punta diri no. Update tag video no. Good morning sa tanan nga maabot sa akong video no. So karon nato na pong istoryahan ning atong mga kabuntagon. Unsa kumusta ang inyong mga kabuntagon diha? Wala bay mga kakulian nga nahitabo or sa mga silingan nga gamaritis no, kana man kung inana mga langga mo na makahatag og mga gubot-gubot sa atong pagpuyo kana bang mo istorya ta og sakit sa atong isig katawo nya sa atubang pali nimong galidhay og katawa unya pagtalikod imo rang diba kundi man na maayo gyud mga langga no. Ako ra ko natambag sa inyo no nga inyo gyud nang walaon sa inyohang mga kuan sa inyohang batasan no. Kanang og naamoy kasuko sa tawo prangka ha. Inana ang insakto. Samot pag usa ka kaginikanan nya naa kay usa ka anak nga nagpuyo unya galing gubuta sa ilang pagpuyo. Dapat ikaw ang moistorya sa imong anak. Kanang imong istoryahon imong anak kanang kaatubang na sila duha. Dili nga pagtalikod sa usa ka mo yaw-yaw og dili mao. Sakit pamation ba? Unya wala man po'y nagsuguan na niya nga hilaki na diha nga bayi no. O hilaki ba ko diha no. So iyahagod na kay usa ka tawo nga usa ra gud iyahang kasing-kasing no. Dili ninyo na siya dili nato siya punggan kog maugod iyaha no. Kung naamantay ika tampo sa atong anak para maumpawan iyang bati ato siyang tambagan sa mitarong nga mauna di kay yaw-yawan nimo dili man na makasulbad ang yaw-yaw nimo nga usa ka ginikanan sa imong anak nga naigi problema no anak. So ang dapat lang god kay usa man ta ka ginikanan maunang himo ta og usa ka pamilya para kita ang magdala sa minatarong. Pero kung ikaw ginikanan nga gabadlong ka sa imong anak dili sa insakto wala jud nay ayo. Samot pa nang magtambag ka dili nimo atubangon ng duha og ang pagtambag sa usa ka ginikanan atubangan na sila duha kay para makaistorya tong usa kay lagi nag-away na sila wala mo kabalog unsay giawayan unsay nasugdan pero nakabalo mo unsay batasan sa inyong anak di ba? Kay kita mismo nga ginikanan kabalo tag unsay atoang anak ug batasan kabalo ta sa atong mga anak ug unsa ilang mga batasan di ba? Kay depende man gud na nimo no nga ginikanan. Kung ikaw ginikanan imong mga anak naay usa ka sala dayon imo yaw-yawan di na nimo pasakaon sa imo balay kay lagi sa dawayon di na siya insakto nga paghatag og pagtulon-an sa imong anak no. Inana mga langga kay ako usa ko ka ginikanan dili malimod nga ang akong mga anak puro gud na naay pasaway pero ako gisabot dili na ko naingon nga dili pasakon sa akong balay kay mauna may sala na mas dako kaayo kog kalipay hinuon nga akong anak mo balik sa akong balay ug mainsakto na nga iyang utok murag bugnaw na diha na nako na siya may mayan nga mauni no atong himangnuan sa tinarong no kay dili man matadlong ang dalan sa tawo kung kada bunggo niya kung muadto sa iyang pamilya yaw-yaw no kay kana sila na problema na sila ho tinuod na ang usa ka anak kung naa pa sa kalipay dili na mahinumdom nimo nga ginikanan kaniya. Pero moabot ang punto nga naa sila'y problemang dako kay nga di nila masulbad. Wala na sila'y laing daganan kundi kita nga ginikanan no. Makitambag na sila nga unsay angay buhato no. Ana dili nato na sila pud yaw-yawan sa daghang tawo kanang daghang namati kay kanang kita nga ginikanan kung gayaw-yaw ta sa daghang nakabati kabalo mo unsay punto ana mura kaga padayaw sa imong batasan wala na nimo ginahuna nga ikaw ang ginikanan paabuta dala sa inyong balay may maye nga mauna nga dong og dili na gina nimo
wala na tay mahimo ana. Pangayo usa og pasaylo kung unsa imong nahimong sala. So di na gyud madala ka na, di na gyud na nato di na gyud nato makuan. Di na nato siya mapugos no. Ana ang pagmaymay kog anak. Dili nga kung diin to pa dito na nangamati, dito muyaw-yaw, unya i-appeal pa ninyo ng dili maong mga istorya, no? Ako, ug inyo kung ug ako'y prangkahon abi no, prangkahon ko. Sumusabat ko sa insakto. Dili ko pud mo og kabalo ko nga sala nako. Aminon gud na nako, dili ko kumuingon nga mo dinay ko ug unsa dinha no. Kay ngano kanang mga dinay-dinay bisag nahimo nimo maunay makasamo kay kuan ka ba, nagpataas ka sa imong pride nga gusto nimo ikaw gud ang mo daog, dili na mao. Kita nga mga ginikanan no. Kita nga ginikanan kita gay magpalalom sa atong mga anak ug unsay ilang batasan kay sa hinay-hinay ato na silang istoryahan may mayan kay bisag unsaon nato na sila og yaw-yaw samot lang na nga mo dako ang kalagot nila sa ilang ulo. So kung samot pagod ko makainom na sila didto nila na ipagawas kay dili sila makapagawas ug di sila ka inom. Anak siya mga langga kay ako naman po ko'y anak no. Pero ako nga ginikanan ko miski sakit sa akong dugan dili na ko na yaw-yawan akong anak tinuod. Ako aragon ng tambagan nga sa tinarong bisan galagot ko. Yaw-yaw laman ko kung kana na lang akong usa para makapagwa lang ako akong gahugot nga kasing-kasing nga gasakit nga mauna mga kay kita nga ginikanan taas tag pasensya sa atong mga anak kay dili na matadlong atong mga anak kung puro ra tayaw-yaw. Ato ra gunang ipahimangno para anak karon nga atong anak na buang na sa barkada, nalulong na sa barkada. Dili na to na sila yaw-yawan nga naa sa daghang tawo na ay tubang na inamati. Dalan na sa usa ka lugar o di ba dalon nimo sa imong balay didto na may no kanang walay laing nakabati kay para masulod gid masalupsok gid didto sa iyang kasing-kasing o di ba kanang pagkakadlawon ako inana ko sa kong anak kanang kadlawon diha na nako siya nga ipadayon na imuhang kabuutan ayaw ana sunod sa uban diha nga mauna kay wala kay lantawa na diha ang bisyo tanan nga bisyo na wala sila'y na himo sa ilang kinabuhi kundi puro mga pasaway. So og muduol kag tawo walay mo dawat nimo kay lagi na pasaway. Inana ang imong imaymay sa imong anak. So ingnon nimo nga moingon abi ka magulang ka nga wala gid kay muntar nga kinabuhi kung inana nga batasan imong ipakita sa mga tao or wala kay pamilyang matukod, wala kay baying hantod sa ipuyo kay kana imong batasan dili na sakto usban na siya kay para nga imong kinabuhi, imong pagpuyo, matarong no ana no. Kay kita nga ginikanan naman gud tay naman gud no nga babaw kita kay kita ang ginikanan. Pero depende sa problema. Kinahanglan atong anak atong maymayan sa matarong. Maodyod nay tinuod mga nanay din no kanang mga kanang dayog yaw-yaw diya bisag daghang tawo mura man ka anak padayaw. No, gibastos na nimo imong anak sa katawhan. So ang himo nato nga ginikanan para pud ta respetuhon sa atong mga anak ato silang pabuton nga muuli silang balay parehara gud nagbana. Yaw-yawan nimo sa daghang tawo di ba malain pud na kita pud nga asawa kung apason pud tag asa bana nga yaw-yawan ta di ba sakit pud sa tudugan so maora pud na ilaha anak bana asawa pariharan nang naikasing-kasing dili na nimo maingon nga diha nimo siya yaw-yawan kanang puno pa iyang utok sa mga ilimnong makahubog no. Maugo na ako no payo ra gud sa mga ginikanan nga usaywa miski dili sa iniskuylahan ang batasan sa tawo. Dili ingon nga og diin ka kanang uban nga ay taga-bukid ka taga-kuan ka mo nang inanak. Dili na siya mao. Bisag asa pa ka nakapuyo or unsa ra imong nahuman, wala ba ka nakahuman.
og batasan nimo maayo gina kung maoy gipasunod sa imong ginikanan nga inana mao gid punay ug unsay nakita sa imong mga anak sa imong gipakita diya sa inyong panimalay mao punay masunod sa imong anak, no? Dili ta ingon ana nga ginikanan kung musa ka atong anak nga way dala dawat na ato kay anak nato na di na siya dili man na sa uban mo sa di man gid na sa tuwa, no? Inana mga langga maura gyud na ako kaistorya sa mga inana, no? Kay ako di ko ganahan anang magyaw-yaw nga mo yun oh dito kana kay mauna ang batasan ana dili na mao mga gulang na dapat bagong tuig ang inyong kinabuhi, inyong bag-ohon, inyong batasan, inyong amat-amatod kuha tong lain nga batasan. Wala ko niingon nga datanan amat-amaton lang hangtod nga mawala na nga binatasan kay walay tawo nga dili magbag-o kung tanan niyang pamilya muringi siya murag insakto ang pagandili nga oh ayaw na ko ani kay mauna dili na mao kay naay tawong masakitan pod sa inyong istorya. Kung istorya manggaling mo sa mga ingon didto sa sulod sa inyong balay dala didto yaw-yawi inana pero inyong ipakita sa tawo nga mauna kay mura mo nagpa kuan nga dili mo ganahan ana di makita pud sa tawo ang inyong kinabuhi unsa kita kung gikan manggaling ta sa ilalom ni taas ta gamay dili ta maghinambog sa atong isig ka tawo kay ang imong grasyang nakuha karon gikan sa Ginoo. Gikan sa Ginoo, kidili ta makabuot kung iyang bawion. No? Ana. Dili na ta magpagarbo kung kita gihatagan tag grasyang dako. Kay mao punay grasyang gihatag sa Ginoo nimo so ayaw sayanga nga basi mo abot sa panahon nga bawion sa gihapon niya kay sa una na ka naghapa kayuta karon kay naangat ka gamay mura na kag sikinsa ayaw kung unsay imuhang batasan sa una maura gihapon karon dili nga ingon nga karon kay ni pababaw na ka mura na kag sikinsa plastic man na tawag ana na batasan so maura na mga kalangga thank you for watching and share and like comment follow more love you all.